Mayong udto mga igsuon. Kami di ay sa magsasangyaw ng katapusang mga adlaw. Kami ang born again evangelical born again Christian. O ganiya kami sa inyong lugar, Valencia City, aron pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, Jesus Christ. O kini libre nga pagsangyaw mga igsuon, libre nga amo na dawat o sa libre among i-share diha kaninyo mga igsuon. O niini nga niya nata sa katapusang mga adlaw mga igsuon, haduol na gayud mo balik ang atong Ginoong Jesus Christ. O siya lamang ang kaluwasan. O busa kita dili kita magpaulipon sa sala. Magamay dako nga sala gihapon mga igsuon o gadunay silot. Busa ang usa ka ulipon aduna siya'y amo. Busa nga kining nagpaulipon sa sala, duna siya'y gisunod-sunod nga amo. Ang pagpakasala adunay silot mga igsuon. O dili gyud kini madawat o gitugot sa Ginoong Jesus Christ. Siya gugma. Apan mo silot siya og sala. Nagingon diya sa John 8:34, ulipon sa sala ang tanang makasala. O mauna mga igsuon, nagpaulipon kamo sa sala. Kung kanunay ta nagpakasala, ulipon kita. Slave of sin, mo na siya igsuon. O nasayra ninyo, sa Roma 6:16, nasayra ninyo nga kung matinumanon kamo nga magpaulipon ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung magpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala. O mo resulta kini sa kamatayon. Mao na siya maigsuon, adunay silot ang sala, kamatayon. Kung magmatinud-anon kamo sa Dios, mo resulta kini sa kinabuhing walay katapusan ug matarong nga kinabuhi. Mao ni mga igsuon ang sa Roma 6:23, ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Jesus Christ. Siya lamang ang naghatag kanatong kaluwasan. Kung muduol ta, mudawat ta sa iyang pulong o magkinabuhi ka nga diha nga matinud-anon diha kaniya o kalimtan niya, huwag tamo niya ang atong mga sala. Gugma siya nga Dios, apan musilot gayud siya og sala. O kay nagingon diha sa 1 John 3:8, ang magpadayon sa pagpakasala, iya sa yawa. Kay ang yawa nagpakasala man, sukad pagayod sa sinugdan. Ang hinungdan sa pag-anhi sa anak sa Dios, si Jesus Christ, mao ang paggubat sa mga buhat sa yawa. Mao na ang Ginoong Jesus Christ, miani sa kalibutan. Giyan diya sa John 3:16, kay gigugma pagayo sa Dios ang kalibutan, ug gitugyan niya at iyang anak na si Jesus Christ, haruna mutuo kaniya may kinabuhing walay pakatapusan. Mao na mga igsuon nga ang kaluwasan diha ra gyud sa kamot ni Yeshua Mashiach, Yahweh Jesus Christ. Ang iyang pangalan sa Hebrew mao na si Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Mao na ang kaluwasan mga igsuon. Muna maglikay gayud kita sa sala, dili kita magpaulipon sa sala kay ang sala may silot. Ang kamatayon ang silot sa sala mga igsuon. O ganaingon diha sa Roma Sirak 21:2, likay ang sala samas nga mulikay ka sa usa ka bitin. Kung magpalabi ka pagbadool ini sama kini sa usa ka leon nga mopaak sa imong kalag ug malaglag ka. Mao na maigsuon kung sige ta og duol sige ta pagpakasala.
kamatayon gyud ang atong padulngan mga igsuon do sa diining katapusang mga adlaw ana atay kaaway mauna ka na si Satanas mauna siyang hinungdan sa pagpakasala daghan kayo siya gilaglag ngadto sa impyerno mga igsuon nga iyang tintal haron makasala ang tao mauna siya usa na siya kaanghel sa unang panahon dito sa langit suhito kay siya sa Biblia, memorize niya ang Bible. Kay usa siya ka-anghel, mauna siya sa Lucifer. O ang iyang tuyo nga, siya usa ka anghel dito sa langit o mapagarbuhon siya. Gusto niya labuan ang Ginoong Jesus Christ. Maunang gilaglag siya diri sa kabalibutan o sa iyang paglaglag 1/3 sa mga anghel nga iyang kabig aron na nahimong iyang kaulipon o makaron mga igsuon aniya siya sa kalibutan nagtintal sa mga Kristiyanon sa mga magtutuo o sa mga tao tas kalibutan haron makasala mao nang iyang buhat kay siya wala na siya kapasayloan o kita kung makasala ta, kung muduo lang ta sa Ginoong Yeshua Mashiach, Yahweh Jesus Christ, magpaubos, maghinulsol, magsugid sa imong mga sala, andam ang Ginoo nga mo pasaylo o luwason ang imong kalag. Nagingon diha sa Roma 6:12. Busa ayaw pahariang sala diha sa inyong lawas nga may kamatayon aron dili kamo madaog sa inyong kailibgon. Mura mga isuan ayaw gayod pagpakasala kay aduna gayod silot paingon gayod sa kalayo nga impyerno. May isuan duhara ang atong kapilian, langit, impyerno, mao na mga igsoon. Samtang maya doon na pa'y chance, karon yan yung panahuna, mga igsoon, doon na ta magpaubos ta, mga ipagpasaylo sa ato mga sala, o mulikay na ta sa mga sala. Walay degree ang sala, gamay o dako, sala gayod, o aduna gayod silot. Ang nagpadayon pagpagsala, iya sa yawa, mao na siya kay siya, usa ka sukad pa sa sinugdanan siya makasasala na. Siya ang amahan sa tanang bakakon. O gayon diya sa Efesio 4:27. Ayaw hatagig higayon ang yawa. Mao na mangigsuon, dili gyud nato hatagan og higayon ang yawa. Kay siya limbungan, bakakon, nang limbong siya, nagpatuo siya nga matinud-anon diha. Haron lang gayud kamo malaglag mga igsuon, ayaw gayud hagtagig higayon. Si Satanas nga mao ang yawa nga sige og panintal, sige og surusuroy, sama siya sa leyon nga naglibot-libot kanimo aron na nangitag kinsay tukbon aron niyang malaglag ngadto sa kalayong impyerno kay haduol na mobalik si Jesus Christ mga igsuon. O kamay na lang ang iyang panahon ining kalibutan karon. Gusto niya nga makabig ang daghang mga tao ngadto sa iyang padulngan nga mao ang impyerno. Muna mga igsuon, maglitay ta sa sala. Dili ta magpaulipon sa sala, mga igsuon. Nahibalo na kamo sa mga kamatuuran. Mao na siya, ang kamatuuran, maghatag ka na itong kagawasan. Mao na ang kamatuuran. Ang pagdawat sa pulong sa Ginoo, ang pagdawat sa buhi nga Dios si Jesus Christ, mauna siyang kaluwasan. Walay laing ng kaluwas kanimo, mga igsuon, si Jesus Christ lamang. Niining panahon na niya na ta sa katapusang mga adlaw, haduol na gayud iyang pagbalik, ug kita matagusa kanato moatubang ug husgahan ta niya dili sa atong outside appearance, diha lang sa atong kasing-kasing siya magtan-aw kung unsa ang sitwasyon sa imong kasing-kasing karon. Naa pa ba nagpabilin ka ba sa pagpakasala o nagpadayon ka sa pagpakasala ba o gidawat nimo si Jesus Christ o nagmatinud-anon ka kaniya. Mao na ang husgan sa Ginoong Jesus Christ. Kitang tanan mga tubang ta, mga igsuon,
o walay makalikay, walay makatago kanato sa atong sala kay makita ka na ang mata sa Ginoo sama sa kasilaw sa utong tutok nga init. Mauna ka na siya, magtutok na siya sa matag usa kasing-kasing mga igsoon. So yaning panahuna mga igsoon, ato yun ipaubos sa atong kaugalingon. Sulod-sulan nato ang masala kay nagimon diya sa 2 Peter 3:9 nga atong basahon mga igsoon sa ikaduhang Pedro 3:9. Nagingon diya ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisad sumala sa ginawna sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundi nga ang tanan maghinulsol ug mobiya sa ilang mga sala. Mao na ang gusto sa Ginoong Jesus Christ mga igsoon. Dili siya gusto nga malaglag ang tao. Gusto niya sa maghinulsol mobiya sa sala. Kay aron gamay na lang kayo ang panahon mga igsoon. O doon na mubalik si Jesus Christ. Basta magsusita sa atong kasing-kasing kay mao ka na ang husgan sa Ginoo. Oh, Jesus Christ, walay laing manluluwas, walay laing muluwas kanimo ngadto sa kamatayon, mao lamang si Jesus Christ. Di walay Dios, walay mga larawan, walay ribulto nga makaluwas kanimo. Ang Ginoo ra gayud Yeshua Masiya, Yahweh Jesus Christ mao ra makaluwas. O God, dini nga katapusang mga adlaw nga isuon, ang mga tao busy na kaayo sa kalibutan, wala naging panahon sa mga pagsimba. Ang imbis ang adlaw Domingo unta mao ang adlaw ipapahulay. Adlaw ka na sa Ginoong Jesus Christ. Ang gihatagan pito ka adlaw, ang unom ka adlaw para kanato sa pagtrabaho, paghimo sa mga buluhaton o pagpangwarta o ang usa ka adlaw gihatag nga adlaw igpapahulay. Mao na nga mga igsoon nga gigamit ra gyapon sa mga tao ang adlaw Domingo, wala na gyud panahon ang mga tao pagsimba, himaya sa Ginoong Jesus Christ, gigamit gyapon nila. Muna nga kasuko gayud ang Ginoong Jesus Christ. Tagan taniya unong kaadlaw, gagatong usa ka adlaw ato pag yung gikawat nga diha kaniya sa mga igsoon atong bag-o ng atong kasing-kasing susiho nato kay kini mao ni ang husgan sa Ginoong Jesus Christ. Mga igsoon, mga igsoon, o kinsa katong gusto nga dawat sa Ginoo Jesus Christ, sunod lang sa asa man mong dapitan, nagtindog, nagalingkod, minaw karon mga igsoon, dawata si Jesus Christ kay maugid kini ang kaluwasan ninyo. Niining panahon na karon mga igsoon, hadmupo na lang ang panahon sa atagi gigayon nga maluwas ang inyong kalag. Sunda lang ang ako mga pag-ampo mga igsoon. Ginoo Jesus Christ, ani ako nagpaubos sa akong kaugalingon. Nangayo ko pasaylo Ginoo sa akong mga sala. Sa hunahuna, sa pulong, o sa buhat. Ginoong Jesus Christ, mito ako nga ikaw namatay, gilubong, ug nabanhaw sa katulog adlaw, ug buhi ka nga Dios, Jesus Christ. O ganiya ako, napaubos akong kaugalingon, giabrihan ko nga akong kasing-kasing karon haron ikaw musulod. O karon Jesus Christ, gidawat ko ikaw nga akong Ginoo o manluluwas. Ilista na akong ngalan sa libro sa kinabuhi o sa imong pagbalik. Dalha ako diya sa imong gingharian. Ginoong Jesus Christ, salamat sa kaluwasan nga akong naangkon karon o kining tanan akong gitugyan o gipasalamatan sa ngalan nga labaw sa tanang ngalan o hari sa mga hari. Ginoo sa tanang Ginoo, Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Hallelujah.
Salamat mga igsoon.